Suko mo noon. Ah, muli na ko, pre. Muli na ko, pre. Muli na ko, pre. Ayo, pre, muli na ko. Ayo, pre. Muli na ko, pre. Di ka muli. Muli na ko. Muli na ko, pre. Uy. Pre? Ikaw na, pre? Oh, naa man pud lagi ka dire. Unsa man ka diha? Paabot ko mo kung sa maluto ra ako saging oh. Kana? Bantayan ako kay kalapit na po na. Unsa man ka nga pati mo nang linghura na saginga imo man na imong hulatog. Hulatog mo nagmahinog. Oh, kulang na na oy. Kalinghod ana. Kulang na na. Nga 3 months pa na bago mahinog. Ah, laya na man ginang dahon oh. Sa man taon na. Matay duda jud ko nimo ba. Wala po. Naghatod kog pasahero dito, oh. Unsa? Dito ba kay pasahero daw ka mo karga nako. Ya, May nalang kapalit ang sudan. Matay na akong kagalikod-lingkod. Duda jud ko nimo ba. Matay na akong check siguro ko diha. kuman ang payag oh. Payag na. Matay duda ko nimo ba. Na jud kay check siguro di ba. Sige kon binuwang dia kay. Matay sumbong ti kasi imong asawa gyud. No. Ulat-ulat ana mga. Usada. Nala ko. Luya man. Kuni ka. Kusog ko sa pangin kusog ko asawa ba. Sumbong tagi ka. Basta di ka manghatag og isa. Wala man gani. Ah, naa daw. Wala. Ana uy paabot ni problemahan ako kay dugay kay maluto na saging oh. Luto. Kalinghod pa na. Tingkod ko. Kulang na na. Dili, pre. Pati na kay babae gihulat pre ba. Wala lagi. Ano mamilit ng yugan? Ah, Na, nga wala. Na lagi humot kayo, oh. Ah, humot god. Na, Wala lagi. yan ang usap mga diri ang payaga oh. Wala, Karabaw nito. Baka. Palusot pa gyud. Ay. Oh, tanawa ko ni Agyanas baka na daw. Alagi. What? Paring Joe, may giingon ako. Ano binutbut ko tago ng chicks chicks. Ayaw na matay asawa ano mga chicks pa man ta. Mas ko mo tong chicks. Ah, si dili pwede na. Kung duha na ka mo pre, ako isa pre. Ay sama sa akong asawa. Dili wala man sa mihatag nako, wala man. Ayaw kung ko na ko na pre kay. Na, Suko ko madugay nimo ba? Naagi diri siguro videohan ako be. Basig na ang payaga ko yo, higda-higda. Karon, huli jud karon. Ayaw pre. Ha, tanawa. Ayaw pre. Tanawa, dili lagi ka mapaano lagi. Tanawa. Tanawa mga idol, di siya mapabidyoan doon. Lagi sa tulog ba? Ayaw lagi. Ayaw lagi. Buli dito ba? Amo da. Hala. Ay sumbong dito ka ba? Di mo mapabidyo na. Ay. Bulala dito ka karon. Ayaw pre. Masuk ko may noon. Uli. Masuk ko may noon. No. Muli ako, pre. Muli ako. Muli ako, pre. Muli ako. Hala. Balik dito kay. Naagi chicks yung tawana yun. Nganong di mo mapabidyohan ang payag? Naagi chicks diba? Ha? Isumbong ko na siya ang asawa ni. Sumbong na ko ni.